Mga idol, oh, ako ning gitaga ning saging na mo ting karadaba kay gulang naman kayo. Muna atong lungagon ron. Lami naman kayo niyo, gulang na nahingga naman gani oh. Atong kanon ning usani, sulayan na tong kaon. Okay. Gay medyo tapurokon siya mga idol, pero daot to ini sa ulan-ulan. Kaon naman ni noon. Tapurok pero mura mag tamis raman. Pati nang gulanga. Lungagon tani din parisan tani ginamos. Alam ikeng kaon na niron mo niya kung ganahan. Mga salagon, mga saging. Di mo kayo kumukaan og mga rice. Basta daghang kang tanom. Pag gusto gyud kon sa imong kanon. Bintaha ra gining magkogi. Mga tanom-tanom mga saging. Diri sa luyo aning balay sa bukid ba. Napay gulang-gulang. Kaon taning gulangan. Medyo daot gyud pero sa ulan-ulan do gani. Kaon ra man ni gyapon. Kaon ra man ni usap-usapon na ni diretso. Tagak. Daghang kayong ginamos. Lungagon ni pa rin sa ginamos. Okay na kain ni. Kanon tani be. Kaon naman ganyan panit ani.